Mayo adlaw kini atong latest weather update Thursday, October 28, 2021. Padayon natong gi-monitor ang bagyo sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na ikategory na typhoon ug international name na Malu. Naigilayon sa 1,800 kilometers sa may silangan ng extreme northern Luzon. Kini nag-irog sa direksyon sa Amihanan silangan sa gipaspason na 15 kilometers per hour. Ug dili na kini makasulod sa atong PER. Samtang ang amihan or northeast monsoon ang paday nakaapekto sa may northern Luzon. Ang weather condition sa tibuok Visayas makasinati na medyo mapanganoron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug nay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST maayong adlaw.